Daghang salamat mga igala. Kini si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa 3rd Street, Seabreeze Subdivision, Mactan, Lapu-Lapu City. Kini nasab amo ang online broadcasting ministry, the 15-minute Bible Truth. O salamat mi sa higayon nga kanunay nagsunod ka o among panginaot mga igala o pag-ampo nga malamdagan o masabtan nimo kini nga mga kamaturan sa Biblia. Kay igala usa ra gyud among tinguha ning usa ning adlaw inigabot na to sa gingharian sa Dios, makaingon ka salamat ini nga ministry nga nalamdagan ang imong hunahuna. Salamat ani nga ministry nga nasayod ka sa kamaturan nga ang kaluwasan dahil sa tong kalag diha lang ni Jesus Christ. Kay gala, wala milaing gi-promote diri, wala milaing gi-sangyaw diri, wala milaing gi-pataas diri, kundili si Jesus Christ. Kay siya lang, wala na ilain pa makaluwas sa atong kalag. Wala ning kaadlaw mga igala ang hisgutan sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12. Nagingon ang pulong sa Dios, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi niini kita kinahanglan nga maluwas. No? Ningon si Apostol Pedro nga walay kaluwasan pinaagi sa bisan kinsa nga lain. No? Kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa tao. No? Kinsa nga nga ngalan? Naday lain ngalan nga gihisgutan diri sa Biblia nga makaluwas. Nga wa may lain gyud ni angkon nga manuluwas si Jesus Christ raman. Di man ni higala na mo angkon gani nga manuluwas gawas diri sa pulong sa Dios, dili na manuluwas. Mo bitong daghan nga mo angkon nga daghan kay tag-atuon nga mga personalidad diri sa Biblia nagtuotang makaluwas na to munang hangtod karon di gyud ta maluwas kay dili man sila ipaagi sa Dios nga makaluwas nato. Dili man sila manluluwas. Ang mga apostoles dili manluluwas. Si Jose o si Maria dili manluluwas. No? Walay laing manluluwas. Ningon ang Biblia, ngalan na, walay laing nga ngalan lang ni Ginoong Jesus. Ngalan lang ni Jesus Christ ang makaluwas. No? Nga kung musalig ka ni Ginoong Jesus, ningon ang Biblia, makaangkon kag kaluwasan sa imong kalag. Gani mga igala nga kung mutuo ka sa ngalan ni Jesus Christ, nagingon ng Biblia, mahimo kang anak sa Dios. No? Galacia Kapitulo 3, versikulo 26, klaro kayo ang pulong sa Ginoo mga igala. 3:26, ningon ng Biblia, kay kamong tanan, mao ang mga anak sa Dios, pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. Wagit mo yun higala, mahimo mong anak sa Dios sa diyang nagpabautismo ka. Mahimo kang anak sa Dios sa diyang nagpabunyag ka. Mahimo kang anak sa Dios sa diha nga nagpamimbro ka ni anak nga simbahan. No, ngayon ang Bible, nahimo kang anak sa Dios pinaagi sa pagtuo ni Kristo Jesus. Mahimo kang anak sa Dios. That's why higala, wala ngalan, no? Wala makaluwas na to si Jesus Christ na. Muna nga, ingon ang Bible, diha ni Kristo Jesus, no? Mahimo kang anak sa Dios. Diha ni Kristo Jesus, naingon ang Biblia, dili na ta mahimulag sa Dios. Roma Kapitulo 8, wow, pagkanindot nga saad sa Ginoo, sulat ni Apostol Pablo, kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi ng mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang nga umaabot, ni kahabugon, ni giladmon, ni bisan unsa pang mga minugna nga makapahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo.
way makapahimulag na to mga higala. Mugda na ingon sila nga kanang kinahanglan magmintinar tag maayong buhat, kinahanglan magtinarong gyud ta kay aron mamintinar atong relasyon sa Ginoo. Higala, nangingon ang Biblia, walay bisan unsang butang nga makapahimulag nato sa Ginoo. No? And by the way, di na nato kinahanglan mintinaron. Nato kinahanglan maningkamot matag adlaw mahimot ang Dios nun. Higala, nahimot ang Dios nun tungod ni Kristo. Tungod ni Ginoong Hesus, dili tungod nato, no? Kay si Ginoong Hesus ra makapahimo natong Dios nun, makapahimo natong balaan, no? Gani diri sa 1 Korinto kapitulo 6. 1 Korinto kapitulo 6, uban ingon nga maningkamot ta kanang para mamintinar ang atong pagka Dios nun. 1 Korinto kapitulo 6 versikulo 11 niyon ang Biblia, og ingon ni ana kaniadto ang pipila kaninyo apan kamo nahugasan na, kamo nabalaan na, apan kamo gipakamatarong na diha sa ngalan ni Ginoong Hesus ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. So higala nahimo ditang balaan, nahimo tang Dios no, nahimo tang nahugasan, nahimo tang matarong tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ug namintinar ni nato ang atong pagkamatarong tungod sa Espiritu sa Dios. Kay nagingon ang Bible, puy anta sa Espiritu sa Dios. Nay Espiritu sa Dios nga mutabang nato nga aron nga ang atong kinabuhi mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Pero ingnon ta mo mga higala, wala ta ning kamot para ta malangit. No? Nagbuhat tag maayo tungod kay iya nata sa Ginoo. Kami naghimo mig maayo, nagsangyaw mi sa kamatuoran na ng Biblia aron nga ikaw makapaniguro pod nga makabaton kag relasyon sa Dios. No? So bagoy makwarta na mo aning paghimo online broadcast, na bagod may tinguha nga madato mi wala. Ang numero 1 na mong tinguha nga ang kamatuoran masangyaw ngadto sa tanan. Ngano man minilyon pa ang way siguro langit. Siguro siya naa siya relihiyon pero wala siya relasyon, tinud-anay nga relasyon sa Dios. No? Kaya pagbaton aning relasyon sa Ginoo higala, pinaagi ni Jesus Christ. Mubito ningon siya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay tao nga makaadto sa man apan pinaagi kanako. Pinaagi ra ni Jesus Christ. No? Makaadto ta sa amahan. Mubito na nga salamat sa Dios nga naay kamatuoran diri sa Biblia nga atong makita, atong mahinuktukan, atong mabasa, because ang atong basihanan sa pagtuo nato higala pulong sa Dios. Kinsa pa man day musaan natong langit ang Ginoo man, no? Kinsa may makadaan nato sa langit siya raman. Usay man gud ang kalibutan man gud, ang relihiyon man gud naghimo sila ilang dalan padung sa langit. Pero higala ang Biblia sumala sa pulong sa Dios, way laing daan sa langit si Ginoong Hesus ra. Puto niingon ang Biblia sa Buhat 4:12, walay laing ngalan ikahatag sa tao nga kita maluwas. No? Ngalan lang ni Jesus Christ. Gani niingon ang Roma kapitulo 8, versikulo 1, klaro kayo, busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaa ni Kristo Jesus. Kinsa wala naglakaw sunod sa unod apan sunod sa Espiritu. So ang atong paglakaw karon mga higala gimbut-an na sa Espiritu sa Dios. Nga naman dili na ta mga hinukman sa silot kung naata ni Kristo Jesus. Mawito na nga kung ang Espiritu sa Dios wala diha nimo, of course, ang imong panghuna-huna o ang imong kasiguruan wala gyud diha nimo. Because niyon ang Bible sa
versikulo 14, kay ingon sa kadaghan sa mga gigiyahan sa Espiritu sa Dios, sila ang mga anak sa Dios. Usama ra gud na igala nga moangkon ka nga anak ka sa Dios. Pero pangutan-on ta ka, anak man ka sa Ginoo, siguro kag langit. Mayo ka nga dili pa. Ikaw ra day anak sa Ginoo, di siguro langit. Mura ra nagkanan ang imong balay naa dito imong mamang papa pero kakatultulog asa inyo. No, ikaw ra say anak sa imong mamang papa nga wa kakatultulog asa inyong balay. So samang paagi niangkon kang anak sa Ginoo pero di ka siguro langit, kinsa day kang anak. Munay gala nga kani nga kamatuoran sakit man siguro paminawan pero ingon ta ka himoa nga mutuog, musalig ka ni Kristo nga imong manluluwas o sumala ka sa pulong sa Dios mga higala, ay imo kang anak sa Dios. Sumala ka sa pulong sa Ginoo mga higala, makasiguro kag kaluwasan sa imong kalag. Hinaot ko higala nga nalamdagan ang imong mga una-una o kasing-kasing karon ug makabaton ka aning kasiguruan sa imong kalag. Nga mubiyat aning kalibutan na sa ning adlaw maging uban ta sa Dios sa wala nay katapusan. Ini si Pastor Mark sa Sidon sa among broadcasting the 15-minute Bible Truth ug kami magaingon kaninyo daghang salamat, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.